Kahimtang sa panahon ng latest news. Diagon sa linyang Pag-asa Mactan, pinagi ni Sir Joseph Merlas. Sir Joseph, mayong adlaw ga Domingo. Mayong adlaw Domingo usab sa Ariel ug sa atong mga sukintig paminaw. Muni ato ang latest weather update. Wala gyapon tayo gibantayan nga LPA ug Bagyo Sud udol sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Padayong nakaapekto ning easterlies o ang init nga hangin nga gikan sa silangan ang karon nakaapekto sa tibuok natong nasod. Og hinuon medyo nagdala pa ni medyo uga nga hangin kining maong easterlies. Hinungdan ang tibuok Kabisayan lakip na probinsya sa Sugbo karong adlaw Domingo para makasanati aning maayong tempo sa panahon, generally fair weather condition apan nahigayon usab nga init nga tempo og medyo ubos atong tsansa sa mga pagulan at udan ni medyo uga nga dala nga hangin kani easterlies pa karon mo nang ubos atong tsansa sa mga pagulan. O kung naaman kini mga pipila lang mga patak-patak ug mga lumalabay igani sa mosunod nga tulo ka adlaw. Og wala tayo ipaabot nga mga significant na mga pagulan. Wala tayo nakita na mga lukop ug mga magdugay na mga pagulan gani kagahapon adlaw yun man karon mga orasa wala tayo na monitor, wala tayong issue na mga thunderstorm occurrences sa ato ang monitoring domain. Maong sud sa 24 oras tungod aning higayon medyo init nga tempo sa panahon, di na to nata expected nga around 35 degrees Celsius na heat index o kalimot na mabati sa lawas. Maginapunta og igong tubig, kadaghanon nga tubig man madatag payong panangga aning mga direktang init sa adlaw, especially sa tanan nato gisunan nga obserbar aning Holy Week. Para sa kahimtang sa atong hangin ug kadagatan, ang Kabisayan adunay hinay ngadto sa kasarangan nga hangin nga gikan sa silangan ngadto sa amin ang silangan ug ato ang kadagatan adunay malinawon ngadto sa kasarangan nga mga pagbalod. Sa Cebu ato ang dagat motaob ni sa 11:05 sa buntag na nagimagilawmon nga 0.8 meters. Umuhunas ni sa 2:31 nya hapon nga nagimabon nga 0.7 meters. Temperatura 25 to 31 degrees Celsius. Atong harang adlaw ni subang kaganan 5:43 sa buntag ug mosalop 5 minutos sa dili pa pag 6 hapon. Ug matong latest yung diri sa buhatan sa Pag-asa Mactan, Visayas del Oeste, si Joseph Merlas. Maayong buntag. Salamat kayo Sir Joseph, may buntag sa Pag-asa Mactan. Welcome. Okay, good morning. Mao katong dagan sa kahimtang sa panahon ining adlaw ga Domingo. Ubantang Kubra. Pizza 29 bulan sa Marso tuig 2026. Pinagi ni Sir Joseph Merlas ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan nga naghatod sa tong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlaw ga Domingo. Salamat kayo ni Sir Joseph Merlas ug mayong buntag kanatong tanan. Sa Kabisi magkatunga